Modified school hours gipatuman sa mga pampublikong eskwelahan sa Cebu City. Walay face-to-face classes gikan sa alas 12 sa udto hangtod na sa alas 4 sa hapon. Kini uguban pang detalye sa live report ni Nico Sereno. Nick. Yes, Lan, mipatuman na ang mga eskwelahan din sa dakbayan sa Sugbo sa modified school hours. Kunin usa sa atong gisusi kining labing dakong eskwelahan sa Barangay Lahog. Misugod ilang klase karong hapon alas 4. Subay sa mando ni Cebu City Mayor Mike Rama, gisugda na ang bagong oras sa pagpahigayon sa klase sa mga eskwelahan. Magsugod alas 6 sa buntag, hangtod alas 12 sa udto, ug mubalik sa alas 4 sa hapon, hangtod na sa alas 9 sa gabii. Gipasabot ni DepEd 7 Regional Director Salustiano Jimenez nga aron dili maapektuhan ang pagtuon sa mga estudyante, ipahigayon gihapon ang modular learning sa udto. Makover lang gihapon kay sa tanan, modular tanan, niya ang walay interaction, walay engagement ang teacher with the learners. So mo nang gamay ra gyud ang learning. Subsub ang monitoring sa DepEd aron masiguro nga dili kaayo apektado ang mga estudyante sa hamubo nga oras sa in-person classes. Labi na karon nga we are into recovery period, no, sa mga learning losses and all. So mo ginay ato ang gitan-aw og ayo. Shortened classes gipatuman usab sa nagkadaiyang pampublikong eskwelahan sa Bohol, Siquijor ug Negros Oriental. Samtang gipasalig ni Police Lieutenant Colonel Janet Rafter, ang Deputy Chief for Operations sa Cebu City Police, nga sukad pa sa una, ana gyud ang police visibility duol sa mga eskwelahan na nagpahigayon og klase atol sa kagabhion. Pagsiguro sa seguridad sa mga tinun-an, uban na kanila ang mga force multipliers. We already have police visibility in schools nga naay mga night classes. I think isa na is naa diri sa Mabolo, naa diri sa Lahog, naa sa Labangon, murag na mga night schools dia, and we have been there since nga. Especially katong murag nakahinumdum ato mga times, murag usok ay mga rambol-rambol. Pakita nato lang sitwasyon sa Lahog Night High School o National High School ni Mahigayuna. Nasayra nato gigsin silang Principal Juan Villaver nga alas 4:05 karong hapon nagsugod ang klase sa grade 11 o grade 12 senior high school. Mas late musugod ang klase lan sa junior high school grade 7 to 10, 4:45 PM hangtod sa alas 9 sa gabii ang klase diri. Gimo silag adjustment lan gikan sa naandan unta nga 2:45 PM hangtod sa alas 9 nga klase sa mga night high schools gumikan nini executive order nga gipagawas sa mayor. Mo kana latest gikan nini sa Lahog lan. Daghang salamat, Nico Sereno.